naay dalan nga dili nindot, naay dalan nga naay tubig, naay dalan nga naay bato. But I will tell you, keep on keeping on. Sa dalan naay ulan, naay init. Praise God. Pero aron nga makaabot ka sa unahan, you must keep on keeping on. Ang meaning sa keep on, keeping on, ibig sabihin you will continue, patayon ka sa pagbuhat sa imong ginabuhat, or patuloy mong ginagawa yung mga bagay kahit na sa mga panahon na mabigat, kahit sa panahon, sa sitwasyon na difficult, ang difficult, dili sayon, budlay sa Ilonggo, lisod sa Bisaya, hallelujah, mahirap na daan, but you must keep on keeping on. Hallelujah, sa pag-alagad sa atong buhay nga Diyos. Kaya sa pag-alagad sa atong buhay nga Diyos, naay gud kanya-kanya mga problema sa journey, naay gud mga pagsulay sa kinabuhi, pero dili man tanan pagsulay, naay pud panalangin nga ginahatag sa Ginoo, pero normal lang nga sa panahon sa atong pag-alagad, naay gud may mga problema man, naay mga difficulties nga dili nato masabtan, but you must keep on keeping on. Hallelujah. Kaya ang panalangin sa unahan mas dako kaysa umpisa. Hallelujah. Kaya atong nabasa, your beginning was small. Nag-umpisa ka sa gamay, but your latter end will be great. That's why now your latter will be greater than your past. Sa una, hallelujah, naglisod ka sa unang panahon, dili maayo ang imong kinabuhi, pero sa unahan, hallelujah, sa end sa imong kinabuhi, you must be greater than your beginning. Praise God, dili sayon lang isulti, pero at sa tuwing pag naa ka na sa journey, naa ka sa paglakaw sa kinabuhi, naay panahon nga naay discouragement. Sino dire wala na luya? Tanan man siguro ta may mga panahon sa kaluyahon, na mga panahon nga dili nindot mo atong simbahan, na mga panahon nga murag laay, na mga panahon nga murag bakit man ang kinabuhi, pero na panahon nga sadya, may mga panahon nga murag dili mo kaya i-express ang kalipay nga gihatag sa Ginoo, pero na mga panahon dili pud nimo masabtan kun sa imong gibati. But you must keep on keeping on. Praise God, hallelujah. Bisan pa, hallelujah. Kailangan padayon ato simbahan. Dali ka nga isulti, pero pag nahanap ka sa pagsulay, praise God, lisod. O dito sa story ni Job, wala po kayo ng story sa kay Job, no? But I want to have a story ni Job. Gusto ko. Ang story ni Job, madili lang hangtod dito katong sa iyang asawa. Praise God, hallelujah. May story kita nga maraming basa tayo sa kalibro sa Job. Ang kinabuhi nga nanay, bawaan na to kay Job nga grabe gud ang iyang pagtuo. Pero si Job, ang iyang journey sa kinabuhi, dili tanang panahon, strong ang iyang pagtuo. Dahil mga panahon na naa siya'y kaluyahon. So, para sa mga short na mga story, para sa mga tao nga mga kauban na ito, wala pa ka kabalo sa story ni Job. Sino nang balo sa story ni Job? Amen. Sino ang wala pa taas ang kamot? Be honest para i-story na to sa Juan. Sino nakabalo sa story ni Job? Taas ang kamot. Nakaibalo sa story ni Job. O pila lang. So it means sa daghan ang wala nakaibalo sa story ni Job. Ang story ni Job naa sa libro sa Job. Siyempre. Ang story ni Job nga nakitaan Diyos sa Ginoo nga isa ka matarong nga tao. Isa ka tao nga faithful sa pag-alagad sa Ginoo. O isa ka tao nga gipasikat sa Ginoo kaysa manas. Dindot kaya, no? Nga imong kinabuhi ipasikat sa Ginoo. Na isa ka adlaw, hallelujah, nga si Satanas go and fro, kasuroy-suroy, kasaka panawag sa langit. Sa lupa, ana-ana siya. O, ginaingo na Ginoo, hindi na ito, basahon na, kay laba kayo ni kay ang libro sa Job, kung basahon na ni mo, poetic na siya.
O dili na siya nga nang nakastorya gina ni adto sa ini at midnight dili na siya ay matalinghaga ang libro sa ni Job. Hallelujah. So si Satanas, sige adto. Ingon ni sa Ginoo, Satanas, nakita na imo na akong anak na si Job. Ano ba sa Bisaya ang Job? Oo, siyo, nakita na nimo kana nga tawo matao matinud-anan kita sa kuha. Grabe kayo yung kinabuhi mo. Punta na ako pag kinabuhi ba pwede pasikat sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Kung ingon ni Satanas, Ginoo, faithful ang man na si Job kay panalahinan nimo. Dili manggod ko, ipanananginan manggod nimo yang kinabuhi. Mauna nga faithful siya nimo kinsa man ang tao nga dili mga tinud-anon sa Ginoo nga ipanalahinan siya. No. Siling sa Ginoo ay siling sa Satanas. Waa ba yan ang iyang panalangin? Tuguti ko. Nagwaon na tuguti nga kuwaon nimo ang iyang panalangin. Praise God, hallelujah. Kaya ang kinabuhi ni Job, naay siya'y naay siya'y mga 7 ka anak babae, 7 ka anak na lalaki, o ang mga anak ni Job, mga gwapo o gwapa. Grabe. Sa ilang lugar, kumbaga pag anak na ni Job, basta anak lang karang well-known ba, na para sa Oriana, ganito, Oriana, gwapo. Pasensya na kay Oriana ang nangakuan. Ano ba? Pero anak sa Ginoo, gwapo gina, basta anak sa Ginoo, ayaw angkon nga pangit ka. Kaya naa sa Bible, even I am wonderfully made by God. I am fearfully and wonderfully made by God. Gibuhat sa Ginoo nga perfect, hallelujah, sa iyang tubangan, hallelujah. O siling sa Ginoo, pangingon niya, nakita na ako ang akong mga binuhatan and it was good. Ayaw, na nga, pangit mo ko, ayaw, isipa nga gwapo ka o gwapa ka kay para mag-manifest sa imong kagwapuhon, kagwapa. Kaya ang kagwapo kagwapa naara na sa imuha. Praise God, hallelujah. Yun niya. Daghan og kaptangan si Job. Hallelujah. Daghan siya mga sheep. Daghan siya mga fox. Hallelujah. Kaya ipanalanginan siya sa Ginoo. Ingon sa Satanas, ipanalanginan man ko na lang mo Ginoo. Kung nang matinud-anon, huwag ayang panalangin. Kay iya ka sigurado ikaw iyang i-curse. Sa short ka story, sige. Shortcut ng story, no? Kay isa ka libro ang story doon. Ingon sa short na story, gisunog ang mga kaptangan ni Job. Ikadalawa, namatay ang mga anak ni Job. Itugod sa Ginoo, ayun, there is a fence, kabalong mo sa namin, na ay koral sa tuang kinabuhi. Nga ginaproteksyonan ta sa Ginoo sa mga malaot nga butang nga may tabo sa atong kinabuhi. That's why si Satanas maglisensya pa sa Ginoo nga kuwaon. Mananghid pa kaysa nadawat kaysa kay Jesucristo naa na tay koral nga ginaproteksyonan ta sa Ginoo sa tanang butang sa atong kinabuhi. But usahay gitungkod sa Ginoo nga kuwaon kini nga koral to test our faith, hallelujah, o ipamatud-an sa yawa nga tinuod kita nga matinud-anon sa Ginoo. O gikuha kaya kaptangan, nagpingahado na si Job. Mulagad lang ba ka sa Ginoo kung mayaman na ka o may kwarta ka? Kasi kung wala na kay kwarta, dili na ka akong simbahan. Pero si Job matinud-anon na nagyapon. Gipatay ang iyang mga anak. Ingon sa yawa, matinud-anon nagyapon si Job. Wala na siya kaptangan, wala na siya mga anak, pero matinud-anon nagyapon si Job. Pero Satanas, Ginoo tuguti katandugo na lawas niya.
So, sa short na story, si Job nagkaroon ng kitong. Sa Bisaya, ano ng kitong? Kitong ragapon? Kanang... Samla? Ay, sangla! O, nagkaroon ng sangla si Job. Leprosy. Ng sangla nga na, hawa ka nang may kuan ka na dire na ay katul ka na dire kudaghan na ubuso na yung panit ana sa kagrabe sa sakit ni Job. Hallelujah. Bisan ang paglingkod dili siya mga lingkod. Remember na ko yapos na ganito nga isa sa akong lubot ganit dili na lisod ganit kong lingkod, pero si Job mahigda siya, malingkod siya, magtindog siya, sakit nanani ang lawas sakit. Kay ang kitong pagyud na pinaka-worst na sa unang sakit sa unang panahon kay sa pag naa ka sa Israel, pag naa ka kitong ipalayo ka. Ipa-isolate ka, murag COVID sa una. Oh. Pero ang problema ay pang COVID, nagnatra. Pero ang kitong kay sakit yun na kayo, magmut-mut ba ng mga katul-katul, tapos dikit pa ba na kadiri pag yun na, amoy pag yun na. Tapos sa para maghagan-hagan ang paminaw ni Job, kubalo mo ng abo, ipahid-pahid sa iyang lawas. Pero wala gyapon gitalikda ni Job ang Ginoo. O naabot ang panahon, grabe ang mga pagsulay sa iyang kinabuhi. Okay ra na, usahay, dili ta kaya uyugon. Pero what if ang imong pagsulay sa imong kinabuhi na sa imong pamilya? Kaya mo na yung asawa. Hope. Tungluha ang imong Ginoo. Ipasakitan ka niya, ikuhaan ka niya kapitangan, itubugan niya pamatay ang iyong mga anak. Karon gisakit ka niya, imong physical, tungluha ang imong Ginoo. Ingon ni Job. You are talking or nagasulti ka sa mga pulo nga binuang. Dili ang iyang asawa ang buang ha. Kundi ang iyang mga pulong, iyang buang. Thou foolish. Ang imong mga pulong. Mudawat lang baka sa maayo sa Ginoo, pero sa malain dili ka magdawat. Ang Diyos ang naghatag, ang Diyos ang magkuha. Dalaygon o bumayaw ng ating buhay. Hallelujah. Grabe ang pagtuon ni Job. Hallelujah. Bisan pa sa tanang pagsulay sa iyang kinabuhi, ang iyang mga pagtanaw niya sa Ginoo positibo. Iyang pamilya, iyang mga kaptangan na wala, pero ingon niya, dili ko mo talikod sa Ginoo, kay nakaila ko sa Ginoo. Hallelujah. Kag nakaila ko, kinsa ang Diyos nga akong ginanagan. Hallelujah. Kapalo siya ang Ginoong tanan na tagya sa iyang kinabuhi. Pero you know what? Kung ang pagsulay sa kinabuhi ni dugay. Actually, ang pagsulay sa kinabuhi ni Job, dugay ng mga panahon. Eh, naghatag nagkalaay o kalayahon sa kinabuhi. Usahay may mga problema kita, pero nag-expect kita dili sa atong pamilya, pero nag-expect kita sa atong friends. Sino gani na friends? Niya kung nakikay ko nag-expect ka nga, siya unta ang tabang nimo, siya unta ang mo taas nimo. Na ay mga friends si Job. Dili na sa mga chapter 2. Ay chapter 2 giatake ang health ni Job. Kag nag-abot ang panahon, pagkahuman niyang sulti ato sa iyang asawa, sa kadugay nga sa kasakit sa iyang kinabuhi, nakaingon niya si Job, may pang wala ko na bata. Wala pa na sa story, hindi cover lang na story. Pero basahan niyo chapter 3, Job deplores his death, his birth. Unta, wala na lang kung panganak. Wala ko na lang unta ang Ginoo nagplano nga ipagawas ko diri sa kalibutan kung ani lang man ang akong kaimtang. Wala na akong kaptangan, piganon ako, wala na kwarta, hallelujah, wala na akong mga anak, ang akong asawa, dili pagod mo. Ano na, sa ako may pa nga, wala na lang kong gibata. Grabe na ng mga pulong mo. Pero ang ingon niya sa iyang asawa ha, kato, ang una, chapter 2, pero chapter 3, anak na ang mga pulong niyo.
Oh, my male child is conceived, but that night, niya, my day be darkness. Ano nga isang tao nga naa na sa darkness, ngit-ngit ang akong kinabuhi. May pawala ka lang giplano sa Ginoo nga gipanganak ko. Kinsa nakatrayan na. Kung ani raman di ay ang akahimta nga itugod sa Ginoo sa akong kinabuhi. And you know what? The book of Job is full of questions. Oh, niadto ang iyang mga friends. Oh, lipay na. Anay magpan niya. Kung ikaw maadtuan ka sa imong friends ka na kay problema, malipay ka. Ay, syempre, gibisitahan ka. Di ba? Usually, kung na problema, mag-imunta, bisitahin niya si Kwan. Kaya basig naluya to. O, nato. Uy, siya nag-anto ang iyang mga friends. Nag-expect siya. O nga, itasikon siya sa iyang mga friends. Kasi syempre, naanay ko lang yun. Kasi nood ng bisan ka kung sa kataas ang imong pagtuo. Pero pagkabot sa pagsulay, naigit panahon na maluya ka. Maingon yun siya sa iyang sarili. So nag-expect siya nga ang iyang mga friends. Maadto niya, ni adto yun. Karon, ingon sa iyang friends. Chapter 4. Si Eliphaz. Nakasala ka guro Job. Kuy, kasakita. Instead na nasigon kay nga nakasala, siguro ka Job. Nga nung nag-ala ang imong kahintang. Kasala siguro ka. Nakasala ka sa Ginoo. Oh, chapter 4 na. Chapter 5. Ingon pag ni Eliphaz kay nakasala ka, basig ipunalan ka sa Ginoo. Grabe na nga. Doot makakaayo, lugmok ka na kaayo, wala ka na ipaglaom, nakaingon ka na sa imong kaugalingon na may pawala kong gipanganak aning lugara, o wala kong gipanganak aning kalibutana. Tapos ingnan pa ka nga, Job, basig nakasala ka, Job ba? O basig ibunalan ka sa Ginoo. Ha? Mga friend na, sa'yo kay, kapalo ba si Job nga, wala siya gibuhat sa Ginoo, matarong na tubangan sa Ginoo, pero ingnan ka sa imong friends nga nakailanin mo, nakita nila, kumbaga, of all the people sa tanang tao nga musulti nimo ana, mao pang imong friend nga kailanin mo. Ingnan ka nga, basig nakasala ka o gibunaanan ka sa Ginoo. Si Hope, ay si Hope kay, in spite sa tanang mga kalahay, discouragement sa gibuhi, what ang nakita na ako sa kinabuhi ni Job, dili man kumaingon nga grabe, for whole pinakatuig nga iyang pagsulay, naingon siyang strong. Pero what ang pinagkaiba ni Job is, keep on keeping. Nga bisan pa ato nga mga sitwasyon, hallelujah, kalmado, murag kalmado ra gyapon ang iyang hunahuna nga dili siya motalikod sa Ginoo. Wala sa hope nga naging siya nga gi-curse ng Ginoo. Wala dira sa hope. O naging siya dili na siya mangalagad sa Ginoo. Pero naa nga nag-question siya. Nag-ingon siya nga may pawala kay panganak. O chapter 7. Ingon niya ang akong mga kasakit walay comfort. Pero isa nakatry nga, grabe ng kasakit, pero wala gindi. Wala yung makuhaan niya comfort ba? Wala yung sa pamilya, tanan-tanan, you feel alone. Ang Ginoo nga, nung gitungkod man niyo ni. Sa akong kinabuhi, unsa ang akong sala. Ang akong friends, instead nga mo comfort na ko, ingnan po ko nga, pasig nakasala ka o gibunalan ka. Wala'y comfort sa akong mga sufferings. And it seems sometimes ang atong mga kasakit sa atong kinabuhi, wala tayong ma-feel na comfort bisan pa sa Ginoo. And you know what, sa panahon na pagsulay ni Job, actually, wala nag-istorya ang Ginoo sa iya. Mumura, gibilaan ang Diyos Ginoo. Oh, gitugutan mo sa Ginoo. Wala sa panahon niya, Job. Ayaw ka balaka, kaya gitugutan na ako ang nyawa. Ayaw ka balaka nga na ako. Wala yung assurance kay Hope. That's why, na-feel niya nga marag hopeless ang iyang kinabuhi. Chapter 9, wala'y mediator sa ako Wala'y tao nga magpatuwa sa ako ang maingon sa Ginoo, Ginoo. Abusa
usawa na rin ho. Nabalaan mga na to dito lang sa iyang asawa. Pero wala na ito nabalaan ang journey sa nakaw ni ho. Sige niya, I would plead with God. Kailangan ko na siguro mo plead sa Ginoo. Hindi mo rin na-convince kasi sa iyong friends. Kasi kailangan na rin ako mag-plead sa Ginoo. Na Lord, tama na! Ang isa na ba ka friends? Na itulo ka friends magod siguro. Abot na po. Ari kani, anay positibo nga mahatag. Pag-abot ni so far, chapter 11, na niya si Job, maghinulsol ka. Job, maghinulsol ka na! Maghinulsol ka sa imong mga lapasan! Sa Ginoo! Grabe kayo! Your life is full of darkness! Puno sa kangit-ngit ng imong kinabuhi. Hallelujah! Kung pasahon na rin mo, laba na kayo. Tapos ingon ni Hope, di man siguro. Anana ba siguro? Ano niya, iyan mo galingon ba? Kapalo man taho kung sa ang atong kinabuhi sa Ginoo. O si Elphaz nag-ingon. Second dayon si Elphaz. Ingon niya, Job, buang ka na siguro ba? Nagkulay ba kayo? Feel righteous ka? Feel righteous ka na? Self-righteous ka na? Nanili ba mag-inulsol sa imong mga kalakasan? Diba, sige, sakit ganyan ka sa Ginoo. Diba? Kung ikaw sa sitwasyon niyo, bro, hindi alin. Nakakala sa problema. Nakapay friend nga, say friend na natin mo. Iska, hallelujah. Si Job, hallelujah, nag-ampo nga, katong relief, chapter 17. Ampo siya nga pahayago ng iyang kinabuhi ba? Tungod sa kasakit, sa health niya, wala pa man inaayaw wag na kwan okay si Job. Siguro, feel na ako si Job nga ni mga panahon, payat na sa problema. Wala nag-wake tangan, nakasunod man to. Payat na siya, nakapay sakit. Hallelujah. Lord! Panahon ka na akong kinabuhi. Kinsa nakapay anak, Lord! Ay, magpa na nga akong kinabuhi ba? Kapi lang ayaw yung personal. Lord, kanusa pa ni Manguman, Ginoo. Pagkain mo po, kahayag, Ginoo. Akong kinabuhi, naging mo matarong man ni sa imong tubangan, nag-aana na si Job. Nag-pray siya. Pero si Bildad, isa niya ko, isa na niya ka-friend niya. Kanang mga nakwan, kanang wicked, kabalo na wicked. Ano sabi sa'yo ng wicked? Hallelujah. Gina-punish niya. So, mga kasasala, gina-punish niya siya. Ang isa, gibunala, ang isa, ingon niya, gipunish. Punish ng anong punish pag niya po na punishment pa. Siya po, tanong nila ko kayo, kaya ang sitwasyon niya po, iba siya punishment sa Ginoo. Tulong ni good ka, friends. Si Eliphaz, si Zophar, si Bildad. Hallelujah. Batingon niya, bisan pa ang sitwasyon ni Job, nakaingon siya, I trust my Redeemer. Bisan paluyusin ng mga problema sa kinabuhi, I will trust my Redeemer. Hallelujah. Nadilit sa yun, pero we must keep on keeping on. We must trust our Redeemer. Nga mag-abot yun ang panahon, kwaong ta sa Ginoo sa lugar nga dili nato gusto. Nga ang small things sa una, tagaan ta sa Ginoo mga greater things sa unahan, sa atong kinabuhi. Basta padayon kita sa pagmatilon-anon sa atong buhay nga Diyos. Hallelujah, hallelujah. Praise God, hallelujah. Pero naabot sa panahon. Hallelujah. Kung dili sa chapter Naba, magkayo nga storya nga. Ina-shortcut ko lang, kaya sunod na ito mag-chap-chap ani na isa ka, abot si Elihu. Dili siya friend ni Job, pero nag-contradict siya sa mga friends sa wakas na ay isa. Abot. Nagasulti kay Job. Dili na tinuod.
dili mauna, hallelujah. Kaya di ibig sabihin nga kung gisulay ka, dili ibig sabihin nga ani ang imong sitwasyon, hallelujah, gi-punishment o gikuan ka na sa Ginoo. Gi-curse ka na sa Ginoo. O gisakit ka na sa Ginoo. Ingon sa Ginoo ang Ginoo, just na Ginoo. He is still a good God and He is a powerful God, hallelujah. Nga dili lang nato usahay masabtan ang atong kinabuhi, pero I know nga ang Ginoo naay plano sa unahan. Praise God. Mayo kay naa si Elihu. Hallelujah. O gikontra niya yung friends, ang mga friends ni Job. O gikontra niya po si Job. Dili sa tong mga positive ni Job, kundi ko tong mga ginasulti ni Job, mga may pa, wala na lang ko, nagpan-ani na, makatawa din sa kalibutan. Ginoo, unsan ni, gikontra na si Job, ay si Job. And naay panahon, nagabot na sa panahon. Actually, ang pagsulay ni Job nagikan sa Job chapter 1. And for all ng mga panahon nga naa siya sa mga pagsulay, ang mga pag-ampo ni Job walay katubagan. We must keep on, keeping on, bisan pa makita nato ang atong mga pag-ampo murag walay answer. Amen. Praise God. Hallelujah. Naa sa pagsulay, we must keep on, keeping on. Walay tubang sa mga pag-ampo, keep on, keeping on. Hallelujah. Because your latter will be greater than your past. Hallelujah. Ako nagatungo nga bisan pa sa mga trials sa atong kinabuhi. Nagatan-aw ko sa unahan nga na dakong ibutang nga ihatag ang Diyos sa ato hallelujah. O panananginan niya ta sa mas dagkong butang sa atong kinabuhi. We must keep on, keeping on. Keep on, keeping on. Hallelujah. Naamay ko lang ako na may discouragement, na may masakit sa ato, na may mingon nga malain sa ato. Keep on, keeping on. Hallelujah. Sa pag-alagad sa atong buhay nga Diyos. At tulad yapon sa simbahan, dahil yapon sa Ginoo. Hallelujah. Kay naay maayo sa unahan. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Oh, chapter 38. Sa tanang pagsulay sa kinabuhi ni Job. Ako nakatry ko na nga, excuse mo lang, kubag kung Ginoo. Wag, pasagdan na ka. Nayawit galing na itong footprints in the sand. Lord, wala magpabayaan maningo kong Ginoo. Magbibiyaan maningo kong Ginoo. Naani si Job. O ingon sa Ginoo. Kung saan may mga tabo sa itong kinabuhi na we question God. Nag-question ang si Job sa Ginoo. Ano, wala mang good explanation ang Ginoo nga anong nahitabo to kayo. Chapter 1 to 37, walay pulo gikan sa Ginoo. Chapter 38, for the first time sa kinabuhi, gikan sa itong pagsulay. Ang Ginoo nitubag na gyud kay Job. Ingon niya kay Job, Job, asa man ka sa panahon na gibuhat na ako ang kalibutan. Nagkakaroon siya question sa kinabuhi. Katong mga friends nga, kung kinabuhi. Lord, ano, adi man, ang matarong, nasakit man. Pero katong mga matarong, anong gipanalanginan man, o, di ba? Dili pa na just na Ginoo, ingon sa Ginoo sa iya. Lord, asa ka sa panahon na gibuhat na ako ang kalibutan. Kabalo ba ka kung unsa magbitay ang earth? Kung paano ng mga stars? Sa Ginoo, explain sa Ginoo ba? Kung basahan na ito na chapter 38 sa ninyo, who is thou who darkest counsel without words and knowledge? Kinsa ka? Nga mangutan na sa ako kung giunsa na ko ang imo ang kinabuhi. Maka-question mo sa Ginoo nga, Lord, na ay ang mga atheist mo, nag-question sa Ginoo, anong gisakit man? Anong na may mga bulag? Anong ani man? Dili Ginoo, siguro nga na ay Ginoo. Kaya kung na ay Ginoo, walay flood, walay tragedy nga mahitabo sa tao. Walay sa Ginoo, asa man ko pagbuhat na ako sa langit o lupa. Sige niya kayo po. Sige niya, where were you when I laid the foundation of the earth? Tell me if you have understanding. Suntis ako nakasabot ka kung paano na ako nagibuhat. Who determines measurement? Kinsa ang kitang makameasurean eh? Ang
karon hindi gyud nato naay mga scientists pero ang tudlon dili nato ma-measure kung asta gyud ni asta ang sa kalapad yun ning galaxy nga gibuhat sa Ginoo. Hallelujah. Nang mga Milky Way na ang tud sa kaya para sa tao pero wala pa gyud maka-measure. Ingon niya kayo kinsa maka-measure ani isulti ko ma-measure nimo. Kita ka magpumutana. Who that word is the foundation fasten. Ano paano nagbitay-bitay ni mga panahon ani? Ing nasa mua. Ingon niya ho. When the morning stars sang together. And all the sons of earth shouted for joy. Where are you? Who shut the sea with doors? Yung kinsa nagsirado sa mga sea. Praise God. Sila niya. Dagan-dagan, diba? Pumunta na sa Ginoo. Who set bars and doors? Kinsa na? Have you commanded the morning since your day began? Naka-ingon ka ba sa adlawon nga musika siya? Naka-ingon ba ka anak mo? Paano siya sa Ginoo? Dagsa magulong matana. Karon ang Ginoo na ang matana. Niya. Kay siya, hindi mo na ito masabda ng ginabuhi. Pero gipangutana sa Ginoo. Sinya, can you lift up your voice to the clouds? That abundance of water cover you? Makaingon pa ka sa langit, nga langit. Buko din langit ay ang ulan. Sabi na, Lord, kung tatanaw ulan, Lord, di ba mangayo kung gani kagtabang sa Ginoo? Sabi niya, grabe yung, siguro ang easy kaya ning hope mo, di ba? Kaya tinuod maganda nga naitamo sa atong kinabuhi. Do you know what the time the wild mountain goats were young? Kabalo ba ka? Dito sa bukid ko kanus atong mga anak atong may buntis dito nga bear. Kabalo ba ka? Hindi siya kabalo, syempre. Ang naikuha niya lang, niya kaugalingod. Can you number the months that they fulfill? Kabalo ba ka? Or do you know the time when they bear young? Kabalo ka sa panahon? Grabe, Ginoo. Who set the wild donkey free? Sino? Kinsa na? Grabe, pumatana sa Ginoo. Bulay, kung pagkita ko pumatana ko sa Ginoo. Will the wild ox be willing to serve you? Pili ka pumatana. Ikaw ba ho? Galing ox, galing mo serve. Willing ba na ko serve mo? Will he help bed by your manager? Grabe. Wala naman natubag si Hope. Have you given the horse strength? Grabe. Kinapakita sa Ginoo how omnipotent God is. Unsa siya kagamahanan nga Diyos nga bisan pa ang pagbuhat sa langit sa yuta, dili nato masabtan. Isa mga ni James gani nato nga paano ni nagkunik-kunik gani sa atong lawas, dili gani nato masabtan kung paano nagibuhat sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Paano ba ning brain nato nga naga-function dili gani nato na masabtan nganong pangutanon man nato ang Ginoo kung unsa ang pagbuhat niya sa tuwa o unsa man ang nahitabo sa atong kinabuhi. Ingon niya kung nahipalo ka ana, Job, ing nako. Wala may maingon ng itsiyo. Dili nato masabtan ang kinabuhi. Pero yun sa Ginoo, bisan pa sa mga panahon nga dili nato masabtan ang nahitabo sa atong kinabuhi. We must trust God. Kasi He is an omnipotent God. Hallelujah, hallelujah. Siya ang nagbuhat og langit ug yuta, mas kamhanan siya sa tua. He is an all-knowing God. Kabalo siya sa tanang butang. Bisan pa wala nato nasabtan, pero ang Ginoo nakasabot og kabalo sa tanang butang. Hallelujah. That's why ingon sa Proverbs, trust in the Lord with all your heart and lean not to your own understanding. In all your ways acknowledge Him. Hallelujah. Kaysa mga panahon nga dili nato masabtan ang nagahitabo sa atong kinabuhi, we must keep on keeping on. Hallelujah. Keep on keeping on. Hallelujah. I we serve a just God. He is a good God. Hallelujah. And He is an omnipotent God. Hallelujah. Kaya kung kita pagutanon sa Ginoo, wala agad tayo mamatubang. Dili ganit na makapataas imong sa Ginoo, dili ganit na nimo bilang ang imong buhok.
Hindi gani ka makapa-increase ang imong kataas para sa akong sa mabitay-bitay pa. Hallelujah, dili gani na ako kaya. Hallelujah, kinsa ta mangutana sa Ginoo giun sa niya kalibutan. And I thank God, hallelujah. Sila niya, maliban sa ipamutana sa ni Job, God challenged Job. Now prepare yourself. I will question you and you shall answer me. Would you indeed annul my judgment? Kung may paghukom ba ko, ingon ni mga ba hindi na valid? Can you thunder with a voice like his? Grabe. Would you condemn me that you may be justified? Kaya pagkutana. Kaya nag-ingon ko, gitubutan ako mamatay ni. Ay mong ginabuhi, imong mga anak. Ingnan maning mo ko nga dili ko mataro nga Ginoo. Hallelujah. Have you an arm like God? Grabe. Can then adorn yourself with majesty and splendor. Listen ka, mag-iangna na ka sa Ginoo. And array yourself with glory and beauty. Grabe, i-challenge na siya. Grabe. Look everyone who is proud and humble him. Look on everyone who is proud and bring him low him. Basahon na ninyo. Makita yun din mo ang ginapa-realize sa Ginoo kay Job. Unsa siya kababa, das tuwangan sa Ginoo. Unsa katako ang Diyos na iyang ginaalagan. Ayaw kabalaka. Kaya kung nakaya ganin na mabitay ang mga stars dira nga wala ka na igo. O ang mga mundra ang nakayo manggani na balance manggani na sa Ginoo. Nga nung mga asteroids dili man na makaigo sa earth kung dili tugutan sa Ginoo. Nakaya manggani niya na nganong dili niya ba kaya ayuhon. Ikaw panalanginan. Ikaw padayon nga nag-aalaga ng matalong sa iyang buhay. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. That's why, chapter 42, atong mamasa, Job repent. Dili kay giignan siya sa iyang mga friends nga nakasala siya. Kundi nag-repent siya nga na-realize niya nga ang tanang butang na aragid di ay sa kamot sa Ginoo. Ug dapat saligan nato ang Dios sa tanang butang sa atong kinabuhi bisan pa sa panahon sa pagsulay o bisan pa sa panahon nga naato sa lowest point sa atong kinabuhi. We must keep on keeping on. Atong palakpakan ng Bible natin. Keep on keeping on. Keep on keeping on. Ako na yun ako. Padayon lang. Hallelujah. Bisan pa dumurag kapoy na ka. Padayon lang. Kaya maundang yun na. Kung sa panahon ni God is really a just God. Ingon niya sa iyang mga friends ni Job. Kamong mga friends ni Job, pag hinulsol mo, huwag mo, bless ay, offering, pero si Job ang inyong, padalaan, o si Job ang pray para sa amuang. Nanotice na mo ba? Diba sa panahon, usay nga low point na ito, naagin may mga tao mo makapag-discourage o ma-disappoint kita o nag-expect mo ka, tapos di ay. Can you able to bring their offering? O ikaw mag-ingon, Ginoo, pasaliwasi. Kung mo pray, ingon niya, kamo natulo. Kung mo pray si Job, o mag-ingon niya pasaluon mo, I will, dawato na ko ang inyong offering. Pero giagi kay Job, gites si Job, kung kaya niya ba pasaluon gining mga friends, nga nagsakit niya sa panahon sa iyang baba, sa iyang kinubuhi. O salamat kay si Job sa humble man. Idala sa mga dala ni Silpha, ni Sofar, ni Elizar, ay ilang. Kaya kung di sila ngayong offering, curse sila sa Ginoo. Hatag nila kay Job, o si Job, gidawat ang ilang offering, gihalat sa Ginoo, o nag-pray, Lord, redeem them.
are we able? Pero pag human,